Nga daghan kay mig mga seafoods dinhi sa amoang baybay. Ah, makaanhi ka diri, bay, sus, pagkadaganag seafoods. Kabalo ba mo, bay, nga ang akong pinakapaborito nga seafoods? Humba, lechon, kare-kare, unsa pa to na mga adobo. Ah, basta daghan kay na, bay, mga ginamay mo ni akong mga paborito nga mga seafoods diri, mga bay. Kay kabalo ka, daghan kay mig mga seafoods diri, mo na akong pinakapaborito nga mga seafoods, adobo jud, bay. Kay grabe manikit sa imong mga tiyan ng mga kuan lagi, bay, mga kalami lagi, bay. Ah, kan lagi mo kakaon ka ana, mga bay, nga diretso ka kabusog eh. Grabe jud kay mga pagkauna lagi, bay, di jud ko mapul-an anang mga pagkauna ka lagi, bay, nga bisag unsaon pa nimo ba, bisag unsaon pa nimo nga sige ra kag sugdan ana, lami kayo eh. Mo ni mga seafoods na mo diri, mga humba gyud kay grabe gyud ang humba mo i seafoods lagi, bay. Ah, naikan lami kayo mo nang natawag na mo nag seafoods diri, mga bay, kay saon ta man nga among baboy gi diri man magsuri-suri aning baybay, di kaunti ra gyapon nag seafoods, mga bay, kay diri man siya nagpuyo sa dagat, di seafoods ra gyapon to. Mo ni paborito kay nako nga seafoods, mga bay, kay agi anang among mga baboy manglaag man diri sa baybay, di seafoods ra gihapon to. So mao to, mga bay. Kita kits unsa inyong seafood sa inyong mga bay. Pakita pod mi na inyong mga seafoods ra, bay, unsa kalami na inyong seafoods dira, mga bay. Sige, bay. Lahi ra gyud ning mga Bisaya. Grabe mo higog, makusog mo pangga. Di basta-basta ang mga talento. Proud ko nga Bisaya, nga Dabawenyo. Kaya no na tanan bag.